ning krisis nga niabot sa atong kinabuhi karon, mas mo pala ba itong pamalandong kung sa gid ang mensahe sa Dios alang kanato. So siguro para kanako ang usa sa mga dakong mensahe ang pagpangandam. Kibalo man ta nga ang atong kinabuhi dili lang taman dinhi sa kalibutan. We firmly believe that there is life after this. So munang mangandam ta kini mga mensahe na sa Dios alang kanato nga hinahinay na ta sa pagbalik ngadto sa Ginoo, hinahinay na kita sa pagbiya sa mga dili maayo sa atong kinabuhi. Ang ako lang mensahe, no, isip mga Kristiyanos, dili ta gitawag og mga armchair Christian. Masaygot pasabot sa armchair Christian, kana bitong naglingkod lang ka nga wala kay gibuhat murag tan-aw lang ka sinang hitabo sa imong palibot ba. Kung dapat unta nga dunay gitawag og active participation. Kay diya sa atong pag-apil o pagduyog sa mga kalihukan, mas masabtan nato kung unsa gayud di ay ang kabilihon, kaimportante isip mga sumusunod ni Kristo. Mga kaigsunan, mga parokyano, no? Ubanan nato ang Ginoo diha sa iyang pagpasakit hangtod sa iyang pagabana.